matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 31, katapusang adlaw ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka benepisaryo sa Barangay Tubod gitagaan og assistive device pinagi sa Upland Bisita. Mga opisyal sa barangay naghiusa sa pagpalig-on sa Comprehensive Barangay Juvenile Intervention Program. Pag-ayo sa Urban 4 Building, drainage system sa Ubaldo Sugdan sa bulan sa Agosto. Sa kauluhan, Attorney Topacio nagpasaka og indirect contempt versus Secretary Larry Gadon may tungod sa Supreme Court ruling sa impeachment. Mabaw nga suba o pagtapya sa budget hinungdan sa halapad nga pagbaha. National Food Authority andam nga makigtamayayong aron gukoron ang mga mapahimoslanong rice trader. Balita sa gawa sa nasod, Indiano giaresto tungod sa nagpadagan kini og piki nga embahada. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor giaresto human nga gibiyaan ang usa ka bata sa iyang sakyanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may dawat og assistive device ang duha ka benepisaryo sa Upland Bisita sa Barangay Tubod nga sila si Edita Gonzales, 84 anyos, nga maglisod og lakaw tungod sa lower gastrointestinal bleeding. Na hatagan kini og quadrokin. Nakaangkon usab og wheelchair si Nelda Madraso, 76 anyos, nga adunay cerebrovascular disease. Mapasalamaton ang mga benepisaryo sa ilang nadawat nga assistive device tungod kay dako kini og tabang aron mapasayon ang pag-atiman sa ilang mga tigbantay kanila ingon man makasuroy-suroy o makahanggap og preskong hangin. Gawa sa assistive device gitagaan usab og libreng serbisyong medikal ang mga pasyente pinagi kang Dr. Charles Marquez gikan sa City Health Office. Adunay mga bugas gamit sa panimalay og financial assistance nga gihatag ngadto sa upat ka benepisaryo sa Upland Bisita sa Barangay Tubod. Gisaysay sa mga barangay officials ang ilahang mga inisyatiba o programa sa pagdumala sa mga bata nga nahilambigit sa kasong kriminal o child in conflict with the law atol sa gipahigayon nga learning session alang sa institutionalization sa Comprehensive Barangay Juvenile Intervention Program. Diin gitigom ang mga opisyalis sa Barangay Tubod, Ubaldo Laya, Tipanoy, Tambakan ug Saray. Gisugyot ni Police Captain Michael Angelo Roldan, Station Commander sa Police Station 4, nga ilakip sa learning session ang mga barangay tanod aron matagaan og training ug masayran sa hustong pagatiman sa CICL kon sila ang kon magdakop nini. Gusto usab nila nga mas masabtan sa mga tanod ang Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act
tungod kay kasagaran sa barangay level sila ang unang moresponde og mobarog nga kapulisan sa pagsikop sa mga bata. Sumala pa ni Evelyn Madrio, hipi sa City Social Welfare and Development Office, nalipay kayo siya sa mga report nga gipresentar sa matag barangay bahin sa CBGIP kay nagpasabot kini nga aktibo og naglihok gayod ang mga opisyal sa barangay og barangay council for the protection of children. Pinaagi sa ilang gihimo nga mga programa, resolusyon og intervention. Gipasiugdahan sa City Social Welfare and Development og BDEV Child Protection Incorporated ang learning session nga gitambungan usab sa mga representante sa Iligan City Police Office, Office of Councilor Tomas Derek Xiao og DILG Iligan. Gigahinan og 4 milyones pesos sa lokal nga kagamhanan pinagi sa City Engineer's Office ang pag-reprap sa creek sa ulas sa Barangay Ubaldo Laya nga magsilbing drainage system aron adunay sakto nga lutsanan ang tubig sa lugar. Aduna kini gitason nga 102 metros og humanon sulod sa 106 ka kalendardes. Ana sa 1.1 million pesos usab ang gigahin sa LGU alang sa pag-ayo sa Urban 4 building sa Barangay del Carmen, Lauman nga mahuman sulod sa 90 ka kalendardes. Sugdan ang konstruksyon sa duha ka proyekto sa bulan sa Agosto ning tuiga. O karon sa balita sa kauluhan, nagpasaka kagahapon adlaw og petisyon si Attorney Ferdinand Topacio sa Korte Suprema batok kang Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Lorenzo Larigadon. Iyang gipasaka ang partikular nga petisyon alang sa indirect contempt kontra kang Secretary Larigadon kalabot sa gipagawas nga deklarasyon sa taas nga hukmanan. Sumala pa kang Attorney Ferdinand Topacio ang naasoyng petisyon subay sa mga pahayag sa naasoyng kalihim nga sumala pay dili haom o pagbinastos sa Judiciary o Korte Suprema. Mainom dumang gideklara sa Supreme Court ang Articles of Impeachment nga unconstitutional nga maoy miani o nagkalain-laing nga reaksyon gikan sa publiko. Kadungan niyang miabot sa buhatan sa korte ang uban pang mga petisyoner o pipila ka mga grupo o rallyista nga nagpasaka usab og susamang petisyon. Busa ang kasamtangang chairman sa Duterte Youth Party List nga si Ronald Cardima ang mipahayag og pagsuporta sa nasoy mga inisyatibo. Samtang kauban usab niini ang iya ang gusto nga mapasakan og usab og kaso ang uban pang mga kontra sa deklarasyon sa Korte Suprema. Partikular niyang gilakbitan si Kabataan Party List Representative Rene Co nga gusto niya magatubang sa susamang kaso. Gibasol ni Public Works Secretary Manuel Bunuan ang mabaw o baradong mga suba. Hasta na ang pagpakunod sa pondo sa mga flood control project sa halapad nga pagbaha sa nasod human sa pipila ka adlaw nga pag-ulan. Sumala pa kang Bunuan diha nga milingkod siya ni adtong Hulyo 2022 dugay nang problema ang pagbaha tungod sa mabaw nga mga suba. Gipasalig usab niining pagatutukan sa DPWH ang paglimpyo sa mga kasubaan aron mapahapsay ang daloy sa tubig. Una nang gibatiko sa publiko ang gobyerno tungod sa mga proyektong may kalabutan sa baha nga dili mo andar luyo sa kusog nga mga pag-ulan bisan ang bilyones pesos nga gigastos kagamhanan alang sa naasong proyekto. May numduman nga ang State of the Nation Address pasidan-an ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga tiwaling opisyal o kontratista nga mihimo sa palpak nga proyekto. Guni-guni nga flood control project o naghulga nga mapanubag ang mga nangurakot loyo sa ghost project. Ni pasalig usab ang presidente nga makabaton og audit o magpasaka og kaso batok sa mga nalambigit ini nga kon na pagasugdan sa Agosto 2025. Sa usa ka pahayag gisulti ni Bunuan nga adunay mga proyektong gidugang bisan pag humana ang pagpasar sa budget busa misamot pa
ang nanungagan ang trabaho sa ahinsa sa pagkakaroon ana sa 9,856 ka mga flood control project na ang nahuman, samtang 5,700 pa ang kasamtangang gitrabaho. Bisan pa man giangkon sa DPWH nga wala pay usa ka national master plan aron na mapakigbatukan ang baha, samtang gisulti ni Senate President Chis Escudero nga magpasaka siya og balaod nun aron did-an ang mga opisyal sa gobyerno og ilang mga kapamilya hangtod sa ikaupat nga kaliwatan nga mamahimong supplier sa gobyerno isip paglikay sa conflict of interest. Andam nga makigtambayayong ang National Food Authority aron na magukod ang mga mapahimuslanong rice trader sa nasod. Sumala pa kang National Food Authority Administrator Larry Lacson sa ikaupat nga State of the Nation address sa Presidente Marcos. Gipasiguro nini sa Department of Agriculture nga mabantayan ang mga trader gikan sa posibleng magpahimulos sa mga mag-uuma o magmanipula sa presyo sa bugas o sa humay. Sumala pa kang Lacson ang hugot nga pahayag ni Presidente Marcos batok sa mga trader ang pamatuod nga gipaminaw sa kagamhanan ang yangungo sa mga mag-uuma. Nakaandam sumala pa niya ang National Food Authority nga makigtamayayong sa Department of Agriculture o uban pang ahinsas kagamhanan aron hingusgan ang kampanya batok sa mga kon mapahimuslanong trader o hingpit nga mapapanubag kini aron protektahan ang mga mag-umang Pilipino. Giklaro sa opisyal nga nagunang tumong sa National Food Authority nga proteksyonan og maatiman ang kaayuhan sa mga mag-uuma. Kini sumala pa niya ang tinuod nga haligi sa seguridad sa pagkaon sa nasod. Sama sa gipamugos ni Presidente Marcos nga iyang nahimong pakigpulong, samtang gibarugan ni Lacson nga dili man hinanali ang solusyon nga ginahimo sa National Food Authority o sa Department of Agriculture makalaom. Sumala pa niya ang mga mag-uma nga porsigido ang pagpahapsay o pagbag-o sa sektor sa pagpanguma, lakip na ang pagpapanubag sa mga nagmanipulang trader. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giaresto sa kapulisan ang usa ka lalaki sa India human nga nagpadagan kini og mga piki nga imbahada. Sumala pa sa kapulisan ang naasoyng suspect nagpaila isip usa ka embahador sa mga lugar sama sa West Tartica, Siborga, Polovia og Ladunya. Diin nagpadagan siya og illegal nga operasyon sulod sa giabangan nga balay. Dugang pa ang naasoyng suspect naghimo og mga piki nga larawan sa tawo og lugar. Apil usab ang mga piki nga plaka aron makapangilkil sa mga katawhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, aron magpakahubog sa bar usa ka pastor sa Dothan, Alabama sa nasod sa Amerika ang giaresto o gitanggal tungod sa pagpabaya sa iyang 4 anyos nga anak nga iyang gibiyaan sa iyang sakinan aron magpakahubog. Sumala pa sa mga saksi nga gibiyaan niya ang iyang anak sulod sa SUV nga nag-inusara apan siya nagpakahubog lamang sa usa ka bar. Gidala sa mga kapulisan ang naasing pastor ngadto sa presuhan tungod sa iyang kahubog og gikasuhan og endangering the welfare of a child. Ang naasoing iskandalo mao ang rason sa pagkatanggal sa nasing pastor ngadto sa kalihukan sa iyang simbahan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon gyapon makapiktar ang hanging habagat sa nasod nga Pilipino. Apan sa kinatibukan, makaangkon og maayong dagan sa panahon. Dunay mga lugar lamang nga makasinati og mga pag-ulan-ulan, madag-umon nga kalangitan, epekto sa hanging habagat sama sa Ilocos Norte, Apayao, Babuyan Island, Central Luzon, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila, ubang bahin sa nasod,
Ang makatagamtam o makasinati og mga manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:39 ug mosawop unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya, Nonibi. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.